guys! Majong adlaw ninyong tanan. Welcome back sa mga channel. Lexi Vlog. So karon dayong adlaw guys, magpass mi sa module ni Lexian. Diyan na makuha na pud mi bag-o ni jang module. Inigpas ni sa module guys. Nga na pud siya bag-o nga module. Diyan maghatod po mi lati Flor de Lisa kay maghatod kog invitation card para sa kasal sa ahuang igagaw karong May. Hatod na mo rin guys, katong kaninga invitation card, anak ni siya sa ang ijaan nga nas katipunan. Tas Lexian dia. Init be? Siksi ka jo, naka-crop top. Char. Atangi ramay guys. Awan jara guys, pakitan ramon ho guys sa bagong module ni Lexian kay mag-module na pud mi. At tangiran ninyo guys, kay mag-module na po si Lexian. Guys, darag module ni Lexian. Excited na ka be? Pakita agi sa duhara. Di na daghan no? Sunod adlaw daghan na po. Excited na ka? Guys, at tangiran ko guys, tumabi mag-module sa bahay guys. Vulcanizing shop in Mario's residence. Maadyo ni abajan kay patag. Apit to tela mama ika bina ilang bahay be mama ika. Muna ba yung mama ika? Ayo! May tao. Ayo! Nabay bahaw! Si kuya. Te, nugatod kog invitation, te. Ay, Mercado. Ito, silang palingki. Dawata kining grasya. Nga mo mong gipaabot. May salag yung babae ka. Ay, ne. Mas bu... Ay. Paan ka man yun eh. Sa mga gisado ko sini. Nahampuong malaikat eh. Naalyan na kayo. Huminga ko sa diyang ati imi. Dito surang paglingkod. Akay ko ba ma? May ka. Mamay ka ng bliss ni Mama Ika, be. May maik. Lexian. Bliss. Kamarin sila ba kaming bahay? Guys, hindi minamudyo sa ilan na nahiling kay kuan guys. Kay na ay may trabaho sa bahay guys. Dana sa kas lingkuran ng nanayhilin. La, kamao na kagansa ka na. Unsaan man be? Bawa dang ipakirit ra lagi na ni dadang. Kamao ka di pa. Diba na? Sige. Asa man sa man ang kolor ah? Unsang kolor na? Hindi naman. Yellow, sige. Kirit. Kana sa kolor dana. Sa kolor. Unsa nang kolor ah? Gawin na. Unsa man eh? Hani man na? Kukak. Kanang may nga na. Na. Kutoy mong gihakahadlukan. Hani man to? Ano, wala mo kaila. Baki, sa English sa baki, be? Kragbi. Frog. Oh, sige na. Dajon. Say color da na. Say color gani. Ansa ni Mew? Ladybug. Nanapod na, be. O, nagkatatugi ko ang Ate Mayor, bino. Ngayon naingan si Ate Mayor og Nagiging mo yun. sa tuging Mayor, ha? Agang giingon uk-uk mo tuging. Ladybug, day ka na, be. Ladybug. Sige na, ansa pa? Napa isa? Color, ansay color na? Dolphin mo. Color? Tuma. Ato na pagkas isa, i-trace ni mo. Sama na, be? Kiring. Kate. Sa English, Ering? Katugirin mo. Katugiring. O giro.
Aw. Dog ug iro. Sabi ko kabang. La sige kay koloran para ba na nimo be? Unsa may colors earring be? Kuan. Ito mo mo kitang iring. Naman pa iring ba nga kuan be brown. Orange brown. Napay orange brown. Napay puti itong be. Basig pink mo i-color be ha? Ano na pink be kay lini. Ayun ang pink ma. Sa kuyaw purma. May anda kag mention mo ta, oy linis liksi, di makakabutar. Aray. Igo ra jud. Uy, pud. Sige na, sige na. Na kay mo lakaw duha mo. Tiwas na. Sakit panggudan hinaigo dahil mami. Ang imong ko ano disgrasya? Di man yung maumami ko lang. Ate na pertihan kapag igo ra rin. Nagkurintihan. Lalami, malik ka mo kuan be. Ida kolore pud be ha. Kay hapit na magpis-to-pis na mo be. Di na ba ko pwede sud. Ikaw ra ba dato imong kaubah mo mga classmate ug si ma'am nimo. Kasi nga si mong ma'am. Sige na. Honor be. Aray ma. Si Kia gali be kay nag-school na ko nang nahihilin. Nang no. Pis-to-pis na sila be, nag-uniform na. Imong kubsa ko kay tutas. Manong ka. Pagkiwas na be. La sige na be. Kay kuluran na ba na be? Ay, Dari sa nagmodule ila ka mananghilin kas kay namin nagtrabaho sa bahay idang lamisa tapo dato sud manong dari sa raman mi. Puhog ma okay na adto na balik na sa diyang lamisa. Na sige be. Kuya wag tiil kisang atman down ra na imong tiil be. nakita mo. Sige hapit na. Down sa kanin. Gisaka na noon. Sige na, kay hapit tarabas mama mag-work. Anira kang mamitirig mag-work nas mama ha. Kay kami mang mama ali. Kamos alyana ari ra mong nanay og ni tatay. Sabot mo ay na ako sa oras sa kanin ini. Nja kay og ni mamitiri biha. Pwede palis. Mula kulayi la. Wa pa man ma. Awa pa di ay. Kog ma. Awa pag ikog ako kay. Wa pa man. Ala naguba. Sige na be. Wa pa maguan ma. Oo. Ideot ag lapis be. Di ko ma. Magpungisa ko ma. Nandun na po kayo sa tigawat. Pungisa ko ma. Unsa kay basa pa nimong buhok. Pungisa ko ma. Nagpapugang pag madam. Tawaram ka. Ganahan ka baing nanahilin bino. Hinlo bino. Nagkalat pa sud bino kay nagtrabaho man bino. Sige na, dalian na namang module kay na naglawing tatay. Mama. Sige na kay magkulor pa. Magkulor sa. Kay pass na ra pa pud na naguman na another na pod. Sige na. Kurami. Halagi ko ba ang manini? Sige na, okay rabi. Sige na, kaya nag-watch si tatay. Mag-color. Say ka na, black na. Arang baga ama ni ma. Okay na na. Okay, bilak na sa tay. Lami no ng baga. Sige na, kaya di makamaritis si tatay. Ama. Ayaw na bre, iring. Orange. Kato ang black. Kay black man atong iring. Kiling nga giluin. Pinabi na usta. Kana ara kay dako. Nice no ni kay dako. Di nun mabali ini color nimo. Nakajorit, kajoring na nung kubi. Sige na. Brown ni tanan ma. Black man ay magawiran. Ay black ni tanan ma. Sige. Hala. Nay! Sige na, be. Mag-color na sliksian. Bro magkape ma.
Tak, kiris-kiris naman po. Nakaridi nag-snack na skilid. Takpan na ni mong mata, binabuta, nag-iring. Sige na. Okay na rin na. Sige na, Bi. Dah kirit-kirit ni dia. Kung ito bitilyo pa sa Zoom, magpag-fry. Sagdi naman na isang color kayo. Mana? Kapagkita, Bi. Nabali. Nabali. Inga na ba? Awan na nahilig diyang iring. Black eye. Isi. Ngatsig mag-ahang estudyante. Ipakita ang mami purami yun dya. Yung umitiri. Mamitiri ko. Tatanaw, mamitiri. Pag diyang iring rit. Ano tayo nangyari ng lain, man? Marang mag-gidauban. Marang pagkatanggan ng ito, ma? Gibungog. Ano ba niya? Idabdaba niya mo? Yor! Imong tingag dito yor! Klaro! Nabitaw. Iga! Ay, kung lain naman. Ha? Sige, kung lain naman. Bunawan piti. Ha? Awan. Wacha tay. Nagidang iring. Ipakita ang mami purami bitaw. Gimong iring. Flor! Sa iring na siya, Flor. Mga balintanggan mo na, lain naman. Ito, ni mo ay? Wah, si Jara lagi dia. Si Jara. Iring na. Gikirita ni Jag gibaga ni Jag kulur. Ito mga iring. Ha? Iring. Iring lagi na. Ag pagkakulur ba? Hindi naman lang, kita na pagkaras-karas. Karas-karas, mo. Gikatasan bitin ang iringa. O kera. Surang bigado na pait timik atong danggan may kain sa tagi silaban. Kanang iparihara. Zagi mong pagnas sa dangang kaso ka. Okay ra na kay very good man si Jas kinaunhan. Lap. Parang itang tiyan nga magtirog lang gam. Mautan as Jas kinaunhan la. Napay kinaunhan. Aw nas likod. Mautan as si Jala. Very good lagi na. So ni, draw a line from the picture on the left. To the matching color on the right. Sabi. Mautan aga sa nang Tama itang kakulor daling bakit. Ang daga ni Kuan, sa man ni kulura. Ang sa kulura ni bakit. Ang dayang gikunik sa green pod. Daga ni sa kulor daling dolphin. Gikunik sa ang daga ni sa man ni. Sama siya. ladybug. Ladybug din siya. O di mo ni ladybug. Ladybug kuno na is para mi. Sama na ok. Tama ni uwan. Kira na. Lilibag din na be, dinagbe. Lilibag. Asa man yung kulura be? Aron naghanag maestrang leksyan. Asa ba ni siya? Nangaot na. Hani man na siya tundan. Maramang tunda nga tumira. Lagi, tigbas. Ha? Mais food. Ha? Tundan siguro na. Kani ba tundan kani? Bawahan ni na. Tundan siya ka sipi. Asa siya be? Banana. This is a banana. Da, asa may color? Kamay color ay, pero kumanay. So guys, naman na jug module seleksian. Asa gyud mo module be? Dares mayor dares pili dia. Liksi si Aliana. Yan na. Des Brian si Mangkilid. Bitaw na man kag module be. Naman nag module seleksian guys. At ang ina po ninyo sunod adlaw ni Jahang module. I love you Aliana. Sana all I love you hon. Be. Mara ni among vlog rong adlaw guys. At ang ina po ninyo ug mang adlaw amo ang vlog. Salamat sa inyong pagtanaw sa mong vlog. Thank you for watching. Thank you for watching. Bye-bye. Bye bye. Bye-bye, Day. Yan na. Bye-bye. Bye. Bye bye. Say what?